Subuanong gwardya nga nahimong MMA champion sa tibuok kalibutan atong ilailahon, pinaagi sa report ni Orchids Lapingkaw. Bata pa lang si Crystal Tan, mahilig na siyang pagsalmot og mga sports sama sa basketball ug boxing. Gumikan siyang kawad-on og kahimtang sa pamilya, naningkamot siya makat-on sa paugnat sa kusog. Nagwardya siya hangtod nga misud sa fitness industry ug didto na nakat-on sa mixed martial arts. Ang kalisod sa kinabuhi maoy nagtukmod kaniya nga maningkamot aron nga makahawa sa kalisod ug gipadayon niya kini aron nga mamayhimong usa ka MMA fighter. Ug tungod diini nahimo siyang kampiyon sa pipila ka mga disiplina sa mixed martial arts sa tibuok kalibutan. Usa na niini ang bag-uhay lang nga natapos nga Respect Fighting Championship grappling tournament sa 80 kilograms expert division dito sa Frankfurt, Germany, diin siya nagkampiyon. Matod niya nga ang mga sugboanon adunay dugong kaisog, hinungdan nga angay ang patigbabaw ang talento sa entablado sa tibuok kalibutan. Tambag niya sa katawhan, kung unsa inyong ganahan sa inyong kinabuhi, buhata o ayaw mong tuo sa mga tao nga nisulti niyo dili nimo kaya. Kay tungod kung maningkamot jud ka, makaya na nimo o ayaw mo padisturbo sa mga tao nga walay nitabang ninyo. Uban ni Clan Gabutin, ako si Orchids Lapingkaw, GMA Regional TV Live.